Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Akong panghinaot o pagampo nga na kamong tanan sa maayong panglawas, malipayon uban sa inyong pamilya, ug mapasalamaton kanunay sa Ginoo sa iyang walay puas nga gugma alang kanato sa adlaw-adlaw. Kini si Padre Joven Lustre sa parokya ni San Lorenzo Ruiz sa Lora ug Bernard Subdivision, likod sa Lasal University, Ausamis. Aniya ako sa ngalan sa mga parokyano sa parokya ni San Lorenzo aron sa pagdapit kaninyo sa pag-uban kanamo sa consecration o paghalad o pagtugyan sa parokya ni San Lorenzo o sa atong pinalangga nga syudad sa Ausamis ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria nga atong giilaw sab nga mahal nga birhen sa kuta. Kayabi ninyo mga igsoon, ang parokya ni San Lorenzo nagasahan og imahen sa birhen nga dunay putli nga kasing-kasing nga gikan gayod sa Portugal niadtong tuig 1995 sa panahon nila ni anhing Padre Lumen Rojo ug ni Ma'am Janette ug mga kauban. Ug sukad niadto mga 30 ka tuig na nahimugso sa parokya sa San Lorenzo ang debosyon sa matag unang Sabado sa bulan, ang pagampo sa Santos nga Rosario, ang pagsaulog sa Santos nga Misa nga pagasundan usab og gamay nga salo-salo. Ug ang consecration himuon karong umaabot nga Setyembre 27 adlawng Sabado human sa Santos nga Misa o prosesyon nga magsugod sa may alas 5 sa hapon. Kining consecration o paghalad o pagtugyan maoy atong hiniusang tubag sa auhag sa atong mahal nga birhen atol sa iyang pagpakita didto sa Fatima nga makigsuod gayud ta sa iyang anak ang atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa atong kanunay nga pagsimba, pagampo sa Santos nga Rosario, pagkumpisal ug pagtuman sa iyang mga sugo aron kita iyang kahimutan ug aron kita maluwas. Subay niini manghinaot kami sa inyong pagsuporta. Daghan kaayong salamat ug magampo kita, Santa Maria, iampo mo kami.